Tabang day. Na. Hello mga kapobre! For today's video mga kapobre, magmukbang mi og ook challenge. Ook challenge. Let's go! Unsay he? Iyong kaganihan nga mukaon ka na iga challenge ato na dapat ato nang kanon. Tara, buhi pa. Pero day, abi ako na po day. Wait lang. Sarap! Dong! Kaunto ka ni Ron! My God! Labi ka, Dong! Nani ko. Ay! Sound to nili. Butong man guni siya kinaon lubi. Ikaw ko ano nili. Napa mo siguro to? Lalagay. Ni. Try, tago. Adong ko adong. Nagkan kayo, uy. Napa sila lumay. Oh. My God, Dong! Kasarap ani Dong! Sugday bi, sugday. Dara, oh. Bi. kay bato lo. Dara, mga kapobre. Labi kay ni. Try. Dara. Aday. Di maakday. Makatampot ni dakit. Agay, kita kupingin. Ini daghan kay ni dara ba, klaro kayo. Kala tudong naaman tudong. Wala naman ganun guys. Ayaw. Ambot lang ka. Oh. Saging man ni. Ala gipisat man na ni mudong. Sige, Kena diha. adiri gyud. Kena diha. Kuha mong bunga. At saan ni day? Isa ka. Yahong, Yahong wala. Karon. di man. Na ini ang rasiwan. Dai kani may limo dai, lami dai kay kuan dai kanang kuan pa siya ba. Gali presko. Presko pa kaayo. Dong. Yan ni dong oy. Ini kay no. Taya. Sige. Tara oh, daraman oh. Anay dara dong agbong. Tara. Dili pas dong mukaan gyapon karon na ron. Kanila pas koki. Arday. Darganon. Dara. De. Ah, wala dai. Lang. Ni. Bato. Gay. Gay. Tabang day. Na. Kanang ilawon gud. Ay. Mano. Aw. Lalo. Ang naw ni Dong. Dai. Dai. Ang naw ni Dong pagkanan ang naw ni Dong. Bago-bago sa naw ron 20 kabuk mo ani. Wala. Tago lang isa to. Try, tara ong. Gi, kuha. Tura gi. Nago man dik salong nga. Tara, ang suksok na slalom dai. Gi. Ang suksok Turo, na day. dai, ati ka dai. Nan suksok na. Lawan kay isang kaon kuno may nang istorya sa buntod oy. Ano hamul mi kitard? Wala ba ira? Leo. Ito na na. Sana oy. Tumbang mong sa kupunuan lubi. Kuan na sulong. Lupa na dai oy. Lah, iba dara oh. Bi. Oo. Bi day. Para gamay para siya ba? Bi. Puti apa na? Na diri di ay. Anong buhi? Kuan buhi. Sa buhi dai sila. Tara. Mga buhi dai. Hindi. Mga bipita dong. Nagikusa ko day nimo day.
Wow, gapa po. Kamuray ko na. Ana, bilat. Day, oy. Pili mo. Muka kanon gid na. Kuha, pagita sa sasawan, day. Mo gani. Naman. Nga. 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 Dai. Nyara dong. Macaroni salad. Makaroni uok ne. Ay, tigusog dyan kayo mga ano. Oo, challenge mga kapobre. 665. So, ilang, o kinsay makaunag hurot, o unom kabuok, daog na siya, iyahan na ang 500. O. Humawid nga challenge. Kini, oo, challenge, 500. Sige, ready? 1. Ato sa nipos. Nyara dong, excited kay kadong. Ay, kabar diri ko. Lami ay gihalang. Suka-suka gyud ko ani dong trabaho aday. Okay. Ready? 1, Halang ko. 2, 500 ha, 500. Ayan na. 1, 2, 3, go! Diyos ko, habang yun. Diretso. O, nung pila na kapi mo day, isa na. Yatis. Alamik man. Inday gi mo daw kanin pa. Gilang, ditso ka unday ana lang gyud. Dai kali. Wah. Ano ko dai. Ang tamis siya. Ayun na tamis kini oh kahalang. Ni. Pila na imo aki? Duha na. Isa pa. Isa pa imo re, duha na. Duha na ka inday. Ah, ang kibot man ang ilubot eh. Ibot ang lubot. Kita kay ni day. Pila na imo day? Katulon na ni day. Diri na atubang day. Kay murag ikaw may mudaog. Gi. Tuslog diri pagyud, tulo. Ayun lagi. Pila na day? Go. Ikaw pila na. Ikaw pila na. Ikaw pila na. Dali. Gi na. Na. Gi. Sa? Lain kayo day. Nagila. Nagila. Ingon pag ganiha, sarap-sarap.